Para sa mga nangutana kung asa ni agion dali ra kaayo ni, kung makatubang mo sa Dalirig Elementary School sa iyang right side kani nga dalan niyo makita, subayon niyo ni nga dalan. Tapos sa unahan makakita na mga palm trees. Kani mga palm trees medyo taas gamay pero nay rough road gamay sa unahan. Kumulaag mo dire sure nga inyong sakyanan or inyong motor okay. Kay murag challenge mismo ang dalan. Tapos pag mulabay ka dire nga gate, patay entrance nga 25 para sa motor. So basta abay na siya sa isa permiro nga elementary, tapos musakat pa ta, tabok nagtulay, sakat ta, nalapay another nga elementary, tapos ikaw na to, pangitawan po asa na dapat nang tawag na Kilawaan River. O ginig human mo bayad sa 25 pesos nga entrance fee para sa mga motor mo, agi na mo ani dayon nga tulay. So bayan niyo ng tulay sa unahan ni ana, makita ninyong pinaka the best kay nga view sa Manolo Fortis Bukidnon. Wow kay na diha. Tapos inyo makita kanang sapa mo ng Taguluan River. Unya sa pagpadayon sa tong lakaw, makita ninyo ang Abiyawan Elementary School. Mao na siya oh. Tapos papangutana din sa mga lokal kung asa ang dalan paubos paingon sa Kilawaan River. Gabot ta sa mismong area. Ari ba day? Ibabaw din sa Abiyawan River. So diri ka parking ang mga motor. Nga mga ligo, medyo daghan na karong adlaw ay udto na. Tapos, syempre, sa atbangan ni balay ni tatay. Unsay ngalan nimo tay? Herman. Oh, tatay Herman. Si tatay Herman dili siya tagiya din sa area, pero at least man lang siya makalukat, makatanaw-tanaw sa inyong mga motor. So at least man lang kung mabilin mo diri. Hatag-hatag may katatay ba dugang pangapi ba? Ay to sentral asin na ba? Di na sakit ang 20 eh. Tiyo? Hatag magimuso may klaro dira, dili pa na sa pwede makatanaw-tanaw sa inyong motor. Kita ba, tatay Herman, salamat kayo. Wala lang, hatag mo ginagmay. Kami na lang mana sa iya, pandugang-dugang sa iyang kuwan ba? Budget. Kaya ako. Brad. Shh. Asa, dolar tayo pa? Lagi pa medyo? Tarong ba? Lugsong pa. Lugsong? Yan mo ko. Kabi ka. Layo. Tuan na. Gisi na akong kursunis. Okay, tunga-tunga namin sa trail. Tapos kinahanglan na magpahulay gamay. Kaya medyo nag-overheat ang utok. Utok ba na ako? Kung ulo. Yan, gini mag... Kaya itong angkol lang kanya. Mag-apil-apil ka sa mga lakas batanon. Masa mo, i-vlog ya? Oh, wala na. Naraw. Kurog-kurog bigyan akong jilbid. Tawag, kurog-kurog. Kurog-kurog eh. Kurog-kurog yapon? Bulgit, kaya ba bulgit? Kaya pa. Kaya bugat. Ang tuhod na nato kay murag ang ginawa kaya pa pero atong tuhod murag ginainay siya bigay. Ugboy. Kaya pa-realize sa akong edad ba. Pinedad ni mo na eh? 20 city. 20 city? Bata pa kayo? 10 years ago. 10 years ago hindi. So kamot bago namin kabot sa Kilawaan River. Nakita na mo na siya oh. Di manghatag og bahaw. Oh, may bugas dala? Saan sa kaldero di ay? Sa kaldero. Bitaw ito sami. Unya, nakita niyo na tubig? Kalami sa tubig, tinaw kayo na. Ang inyo diha, brown-brown ng agit. Pamalhin na mo sa Manolo Fortis. Kung sagot taon mo. Tini na mo sa the best king tubig, the best king sapa, Manolo Fortis. Nya siyempre, tagbuo na sa mga bulkitas sa mga butan kayo. Inani dayo na. Bago tagabot sa area pero nakadabot kami kay Juan. Tagbuon tag tagay ba? Mangisa tag tagay gamay. Ana birong tagay ba pero papil na di ko palang kanila. Unya, story-story gamay, inom dayon. Nakalibris bulkit og tagay. Kalami. Tapos atik-atik gamay, tapos fist bump dayon. Solve ang problema. Naana po ni sila ay, atik-atik ka picture-picture daw, pero gipang delete di ay. Sis, amaw, gyud mo ba? Liwat gyud mo na ako. Kani ang view, the best kaayo. Tinaw king tubig ko, klarong batos lalong ba? O syempre, ibog-ibogon man ko nga tao, maambak po ko, maawat po sila ha. Bahalag kulba-kulba ka, may basta maambak ko. O, sa gusto mo laag diri, laag lang mo. Why problema diri? Feel free. Taong Pilipino, nagdako nga probinsyano, The best kayo ng tubig sa Kilawaan River. Busa pang laag na mo diri, pero sabot ha. Dili ta maghinugawan, parang naapatay balikan. kaunon talaan dig, manubong matiksa